Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta, medyo late gamay kay dugay mata. Praise God. Ako sa i-share mga igsoon. Okay, so done sharing mga igsoon. So please i-share atong live igsoon. Patay napapagitan na ori wait sa nindot na itong topic karon igsoon kay mao ni ang kuan siya kaning pangutanas kuan ba or nay nag-send na ko message nga usa ka inahan kay mao lagi kanang ang iyahang bana nibalik na daw adik-adik. Nibalik og suyok ba? So mao ni ang atong topic karon igsoon. Nagpa-pre-request siya nako, nagpaampo siya kay agyang bana daw ning balik og shabu. Kabalo na tang ako sub kay naron. So ako mong gi-encourage nga atong i-share atong live karon because I do believe daghan kay rug mga bana sad nga nalulong ani ug mao ni problema sa asawa nila. Dili lang bana kung dili mga anak or mga tanan klase even mga babae mga asawa na ay daghan pud nga ingani og bisyo no nga naglisod sila unsaon pagawas niyang uban ning balik kay matod pa nila no ning balik daw ron yes ning balik og daghan pud na malik ani nga bisyo kaning suyop lagi so mao ni mga igsoon nga akong giuno na ako ning i-topic bi kay one time diha po'y nag-request nako last week about aning nga topic aning suyop aning shabu no okay so ato ning hisgutan karon shout out Brother Lord James Talingting, one of our subscribers nya kanunay mag-send og star God bless brad salamat kayo anyway pasensya na nga medyo na late na gamay sa tong live kay dugay ko kamata karong buntag igsoon kay gahapon schedule man ako workout ba so medyo kapoy gamay. Sagdi lang at least nag-live ta karon importante mao man ni. So ako mong gi-encourage igsoon nga inyuhang i-share atong live karon kay ang topic nato karon shabu, suyop-suyop kay nay usa ka inahan igsoon usa ka asawa nga nag-message nako kay mao ni iyang problema, iyang concern ba. Okay? So ako ning ibutang diri sa comment section ang kuan, ang iyang tanaw na kung mabutang ba. Sao man niya. Kung mabutang ba na ako ni iyahang kuan igsoon iyahang comment. Na may comment niya dari good. Sao ni pagbutang ha. Live comments where wait sa Tara. Sao pagkuha na niya. Wait sa mga igsoon. Kay ako man kung gikuan ang yung comment. Alright, darada eh.
Adara. Practice pa manggug ko. Kita ninyo mga igsoon na ako i-share. Wait. Practice pa ko ni mga igsoon. Oh. Idugay ko kamao ba. Please share our live. Alright. Asa man nilapit ha? Nako'y gipangita mga igsoon. Maybe this time, this. Wait. This. Try. Aha. Okay. No, this is not the one. Adara. Okay. Kita na nako. So, no, di ini mao. Libog ko eh. Adit sa dili man pwede. Sao man yan? Wait. Si pasensya na no, pasensya na kay akong gikuha ang kuan mga igsoon, ako gipangita ang iyang comment ba. Gusto na ko nga akong i-share ninyo para makuan bitaw. Wait sa kadiyot sa mga igsoon. Dire daw. So ato i-share itong live mga igsoon this morning kay sama sa kong giingon. Lahi ni siya nga topic na toron kay kuha ni siya. About shabu-shabu ba? No? Try na ko kung maka-comment ba ko direct. Gamito na ko ang mabungahong Kristohanon. Right. Tanaw na ko murag pwede. Wait sa dara man din eh. Wait sa isul jude kayo. Try na ko create avatar. No.
Kadiyot sa sa di ko dili man siya pwede. Saom ni pagkuha na. Sensya na mga Exxon kay nadugay ko. Ako sang i-share ni ang comment. Okay. Di man pwede rin. Dili siguro. Dili. Di man pwede. Di gid siya pwede. Okay, sagdi lang. Di man pwede. Ako tanggi ko ang iyang comment. Dili siya parehas ko an. Gawa siguro kung masave na nako ni no or dili ko no wait sa try lang na to mga Exxon kay ang gusto na ko nga makit-an jud bitaw ninyo ang comment like this para niyo wait ha hilom niya tong background natin siya pwede. Di ko de pwede. Maka-comment lang ko pero dili ko maka-comment og video. Wait ha. Gusto man ko nga makakita mo sa iyang comment. Isag di lang. Wait. This application does not support image here. Okay? O, arita sa kuan be. Mapaong niya itong kuan ron, background. Wait ha, wait lang mga Exxon. Paong no? Kaya gusto ko. Comment lang po o alita sa kuan be. Mapaong niya itong kuan background. Wait. Wait lang mga Exxon. Okay. Paong mo. Gusto ko yun. Diligin mga Exxon. Sige, padayon ta kay di man gud po yun di siya. Nanaghan na na itong kuhan diyo. Sagdi lang, at least nakatanaw sa danguban. Okay. Padayon. Ano yung manggod niyo? Nala ako'y pakita ninyo ha. So, anyway, ninyo
kani ba akong gimin. Kita ninyo? Nadako kayo. Hindi makita lagi oh. So man ha. Wait. Unsang puning kuana ning larguman. Kani kita ninyo. Dara. Kita Wait sa. Di man samaw man. Dara oh. Magpislitan man ka kalain ba ni. Okay? Kung mabasa ninyo ni Dara oh. Lahi man ang light. Kana oh. Kana oh. Good evening. Okay, mao ba na good evening pastor? Di ba? Mo ni yung problema. Kayang bana ning balik og shabu. Nabasa ba kaninyo? Okay. So mao na mga igsoon mo na kung kitapik karon kay naluoy sa kuba, no? So kay di man makita gyud ang kuan sagdi lang di nato ni pugson. Pero at least nakakita mo nga mao gini yang problema. No? So hi. Di makita ba? Bali man pas na nabali lagi jud. Lisod jud kay no. Sagdi lang kay basahon na lang nako igsoon. Bali gyud ay oh. Saom ni mga di mabali ha. Alright. Hay, sagdi lang. Screenshot mo na lang pastor. Ako bitong gi-screenshot unya dili mo anha dia dili mapuydi. Akong gi-screenshot ni siya mga igsoon pero dili man ma-share. Libog ko. Di daw puydi. Okay? Sagdi lang ako na lang basahon. Unya mao ni akong i-share ninyo. Okay. So, akong gi-shout out ng mga OFW diha. Adi lang kay ko mag-shout out no. Sa tanan ako lang i-generalize tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao maayong adlaw, mabungahong adlaw niya. Pasensya na mo nga wala gid na successful akong gipakita-pakita ninyo nga message ba kay lahi man siguro after this makitaan ra to nako niya ako lang i-pin-post sa comment unya. Basta mao to mga igsoon, luoy kay ba, no? Luoy kayo ang katong sa kasawa kay yang bana nibalik lagi daw og shabu. So mao ni atong hisgutang topic karon kay dili lang manggod sa ingana no nga daghan na ingana nga nahitabo karon nag-message nako. Daghan jud kayo mga panghitabo karon mga igsoon nga gikan na bitaw sila diha. Pero tungod kay mingkusog man karon ang shabu, kani nga bisyo gyud kani illegal nga droga. Namalik sila, no? Mao nang daghan mga na problema nga mga ginikanan kay ilang anak na malik. Nya nay mga asawa nga na problema kay ilang bana na malik pod. Pero vice versa no, kay naa say mga asawa nga adik-adik, daghan. Mao na mga igsoon nga mao ni atong isgutan karon. Unsay atong buhaton para mapugna ni siya or unsay buhaton nga ang kabag-uhan nga ato ang natagamtaman magpadayon taliwala sa kakusog sa hulga karon. Hulga sa yawa ba kanang kusog ang tentasyon ba may tungod aning illegal nga droga, no? Praise God. So mo shout out tagamay bi baliktad pastor lagi sagdi lang ako lang ning basahon unya. Nagana de kay nananaw. Baliman pas kay Junril Ibo Alap up kay. Thank you brother. Dili makita Nancy Mayor Gonzales. Okay, hagdi lang. Bali Pastor James Di Maclaro. Thank you Pastor NG. Kalo Daguplo, God bless you. Ako na ning basahon karon para dili lang ingon nga para mas maklaro niyo ako na ning basahon. Good morning Pastor watching from HK.
Hong Kong. I-regard me sa Hong Kong igsoon from Giselle Odbena Logrunyo, and shout out, good morning to Concepcion Castino Kobashi, one of the permanent resident sa Japan. Nag-comment man Japon siya, Pastor, pa-health daw. Pray. Ha? Okay. Morning everyone watching from Thailand, Morina Daitol. Okay. And Bisaya ni Bay Vlog, morning Pastor, morning sa Dixon. Pastor, tabang ko po para sa kong anak may cancer, gagamay ra ni. Atong picture no. From Alma, samne? Alma Humangit Malabarbas. Ako aning picturean, sister, kaya pilon ko ni sa akong kuan. Personal prayer. Cancer. So, nagid ko'y testimony about anak cancer. Ako naman yung gibalik, pero para for you to have faith ni Lord. Sa tuwa dire, naay nga na, di ayo sa Ginoo cancer niya. Hangtod karon buhi pa siya, namatay na lang doktor. Gignan siya sa doktor nga, mamatay na daw siya. Kaon na lang bisag unsa, pero buhi pa hangtod karon. Dako na kay gidad, lula maglula ko. Sige kay pog simba igsoon. Nagnana na ang iyang tutoy. Pero after giampo na ayon ni ugaw niya karon. Hangtod karon ang doktor nga nag-ingon nga mamatay na kan. Dugay rang namatay una pa. Dugay rang namatay buhi pa siya karon ang katong na cancer giayo sa Ginoo. So from kuan ni siya no, Alma, sakto ba ko, Humangit Malabarbas, kay cancer ang iyang anak. Okay, atong i-pray. Apel lang ko na sa personal prayer nako, sister. Nadiri akong gi-kuan. Tinuod, Pastor, isa jud sa ako amahan karon. Okay. So ato asang shout out ning tanang mga star senders. Thank you kayo. God bless you, God bless you na may mga star sender diri. Salamat timaya sa Ginoo. Paliw ko patabang ampo, Pastor, akong mama nasa ospital karon. Sige. Jackie Peters from USA, siguro ni. Ato nang i-pray igsoon. Masin makalimot ko niya ba, inig-pray na ko sa general, no? Pero dili lagi. Pero kung makalimot, magawa akong picture na rin kay ampo na ko ni. Personal prayer na ko. Watching from, sama ni, Lutak, Naga City, Cebu. Kisam ni Nisads, Clarin. Okay. Jisin, siguro nga nani kibali. Na ako'y sakit nga kidney failure, pero di ko mawadag pag-asa kaya itong Ginoo dili mo pakyas. Amen. Sa tabangan ti kag-ampo na igsoon, Junril Ibo Alap-up. Salamat, Pastor Way Sapayan, ganun na. Shout out ni Brad Biyoy Litran. Malipay gyud ko, Pastor, makita imong live. Sa una, Pastor, i-disregard lang yun. I-disregard ko lang yun ng mga mag-preach, pero karon malipay na ako makadungog lami sa paminaw. God bless you, Brother Biyoy Litran from Davao. Okay. Arnelen Anyong Selo, good morning, Pastor. Patabang ko pa-prayer sa akong anak para ugma sa iyang exam. Punta ang pabor ni Lord ihatag sa iyaha. Okay. Jelan Selo ang name sa akong anak. Ako ng picturean, sister, ha? Anyway, magampo na tayo son kay nadugay ta atong kuri-kuri atong naay kuan ba nya wag na post din sa comment. So okay, again akong i-shout out ang mga subscribers and nga page, new followers, welcome kay mo nga page. Wala tayo lang gipataas, ngalan lamang sa Ginoo. And then I just want to encourage everyone to mention your friends, your loved ones, your friends in Facebook here in the comment section para naapod sila idea ba na sila wisdom about ani, labi na ang atong topic karon about shabu. Unsaon nga mahigawas ta ani nya og mahigawas ta unsaon nga magpabilin tang gawas non. Unsaon nga kanang ang atong kabag-uhan mulungtad jud bitaw. Mao ni atong topic karon, shabu-shabu taron, no? So igsoon kung mahimo i-share na to atong live today. Anyway, again shout out sa tanang mga subscribers ani nga page, mga star senders og sa mga followers atong previous page nga mabungahong Kristohanon nga na for the meantime nabiyaan ako kay na-restrict man ta dito. I don't know kung kanusa mabalik basta na-restrict ta dito.
So, shout out 220,000 to followers, daghan kayo. So, unta na nakakita nini, balhin na mo og follow igsoon sa arita sa bagong page na to, Mabungahong Kristohanon 2.0. Kay kung dili mo follow, usahay dili mo kakita sa akong post, kay dili i-suggest sa aning Facebook, no? Pero karon ako maning gi-share sa akong previous page, pero ang live gid nako originally karon nag-live ta na sa Mabungahong Kristohanon 2.0. So please follow para ma-notified mo mga igsoon sa ato ang mga videos, ato ang mga live. Amen. So let's pray. So shout out ako si Bossy Tijel, tanan mga brad na ko diha sa sulod. Kabalo na mo kinsa mo. Mayong pagtanaw kanunay mabungahong adlaw di ay no. Ako lang i-mention, no, especially mention sila sa Brad Aris, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kenneth, tanan nga naa sa sulod. Kita tapuhon dia mo balik ra ko sa team nako from Living Water Christian Fellowship. Mag-uba na pud tapuhon. Okay? So let's pray, let's welcome the presence of the Lord mga igsoon. Father in heaven, thank you Lord God for another blessed day, another blessed morning. The gift of life, Ginoo, imong gihatag kanamo, imo na pud ming gipukaw, Ginoo, karong buntaga. Dako na kay ning grasya panalangin, Ginoo, kay daghan kay wala na kamata karon apan kami buhi pa mi, Ginoo, tungod ni sa imong grasya, tungod ni sa imong kaluoy, gitagaan pa mi nimog laing higayon, Ginoo. Bagong panahon, Ginoo, nga mag-enjoy sa libreng gininhawa. Salamat kay Ginoo. So Lord, nining tatna mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong, unas tanan, andama among kasing-kasing, Ginoo, limpyuhi mi, hinluhi mi aron mahimo ming angayan mamati sa imong pulong. Kay imong pulong balaan kini kaayo Lord God. Tagay mi kasing-kasing nga takos aron ang imong mensahe dili mausik kun dili amo jong masalod, Ginoo. Unya tagay mi kasing-kasing nga mapainubsanon, madinawaton og andam mo sunod kanimo. Bless all the viewers karon Lord, all the listeners, and bisan pa man Ginoo mga listeners karon, viewers nga nasa lain-laing dapit nining kalibutan, Ginoo, lain-laing kanasuran. As we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, Ginoo, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati karon samtang mamati mi sa imong pulong. And Lord God, imong kabubuton may matuman. Walay lain nga mong gipataas, ikaw lamang, Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, Ginoo, simbahan, pundok, grupo. Ikaw lamang ang among gipataas. It's all about Jesus this morning. And Lord God, tagay mi og kaalam nga langit nun, Ginoo. Kay nasayod kami nga dili namo matugkad imong pulong gamit sa among tawhanon nga kaalam. So right now, we need you. We need the guidance of the Holy Spirit para among matugkad ang imuhang mensahe karong kabuntagon. And this time also, Father God, among gibungkag, among gi-cancel, among gi-rebuke, giguba tanang plano nga distraction sa kaaway in Jesus' name. And Lord God, we declare victory sa among pagabuhaton karon. Ang nabiling panahon, Amahan, among gitugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Praise God. Let's start. Shout out to Sister Warena Jayoma Castro. Sakto ba ko, Sister? Good morning, Pastor James, watching from Jesus the Messiah, Restorer of all things, Cagayan de Oro City. God bless you more, Pastor. I'm happy to watching you. God bless you more and more. Igsoon. And shout out sa church, sa Jesus the Messiah, Restorer of all things, Cagayan de Oro City. Praise God. Good morning, Pastor. Nag-aabang jud ko sa imong live. Akong bana, Pastor, uric acid og arthritis. Salamat. Sige, ato ning iyang po, so na. Akong picturean ang imong comment. From Sister Tess Mandahay Fabregas. Please ko pray na ako depression. Na-depress ako sa una, na naghikog ko katulog, pero salamat, gibuhi ko sa Ginoo. Mami Beth Ngudo, okay. Atong i-ampo dalon din tanis personal prayer na to igsoon. Watching from Southern Leyte, nakabisita imong papa kaniadto sa among church. Maong kahinumdum ko nimo, Pastor. Maong ni follow ko. Okay, nakabisita. Sagdi lang basin ako na po yung makabisita dia. Pohon, Southern Leyte. Shout out to Sister Nancy Mayor Gonzalez. Okay, praise God. So let's start.
Okay? Kay late na ba? Okay? Praise God. So, atong topic karon igsoon diri gyud ako nigikuha. Kung basawa na. Daray. Di man makita diha. So ako aning kuan. Bali bagi hapon bali. Gamay no. Bali no, basta ngani no, bali. Sagdi kay bali man. Pare ganina bali. Ako lang basahon igsoon, usa ni siya ka message, ka mensahe nga gi-send nako sa inbox mga igsoon, usa ka asawa, okay, usa ka babae, okay, asawa nga nasa problema sa iyang bana. Nya kuhaan ako ni siya topic karon. Ingon siya nako gabiin niya gi-send no, ingon siya, "Good evening, pastor. Magpa-help ko nimo og ampo, pastor, kay akong bana ning balik og shabu." Okay? Akong ginaistoryahan, pastor, pero masuko. Maong maghilom na lang ko kay naa ko'y anxiety. Muatake akong nervyos, pastor. Siguro nagtanaw ni kaning asawa igsoon. Dili lang nako i-mention kung kinsa iyang name ug taga-asa siya. Basta again akong balikon ang iyang gi-message na ko igsoon, "Good evening, pastor. Magpa-help ko nimo og ampo, pastor, akong bana ning balik og shabu. Akong giistoryahan, pastor, pero masuko, init ra ba jud ni mga makasuyok, pareha nako, grabe. Basta biklon, pite, ilabay ang mga butang. Okay? Manghagis dayon. Pero masuko, maong maghilom na lang ko, kay naa ako'y anxiety. Muatake akong nervyos, pastor." So, makarelate jud ani igsoon kay akong mama, ngani sad, manghagis ko, magkurog sila kung mga igsoon kay shabu ba, wa ko'y tugpa, basta biklon ko. So, igsoon, mao ni ang mensahe gikan sa usa sa ato ang followers igsoon nga, nag-request og prayer nako kay iyang bana ning balik og shabu. Of course, ni balik, meaning, ning undang na unta, pero ni balik. Now, sa Bible igsoon, daghan man kay ko gibutang diha sa link, sa ato ang caption, daghan kayo ang ato ang verse diha, tanan mga reference akong gibutang. Una ni igsoon kay ang kani siya igsoon nga case parehasa ni sa kuwang case, no? So kani siya nga bana nabag-o na gid tanis. Now, ang Biblia atong patubagon kung tinuod ba gid nga mabag-o ta, kay ingon man sila nga kani kunong bisyo nga shabu, once an addict is always an addict. So di ko mutuwa na kay ako, adik-adik ko sa una, 16 years kapin, gibag-o sa Ginoo. Ato pasultihan ng Bible igsoon nga, mabag-o ba gyud ang tao? Okay? Mabag-o ba gyud ang tao nga gapos sa illegal nga droga? Okay. Ang Juan 8:36, una akong basahon, nagingon dire, "Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun." Akong balikon, ingon si Jesus, "Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun." Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Now, kinsa maning anak? Ang anak si Jesus ni. Si Jesus ni ang anak igsoon. Mao ni ang John 3:16, ingon ang pulong sa Ginoo, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Ang Son ana igsoon nag-refer na ni Jesus. Okay? So ningingon ang John 8:36 nga kung ang anak si Jesus maghatag kanatog kagawasan gikan sa gapos sa illegal nga droga, kay shabu man ang atong topic ani, no? Kagawasan gikan sa sigig suyop aning utot sa demonyo igsoon. Kagawasan gikan sa illegal nga droga, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas no. Now, kung ang Ginoo mo bag-o, mabag-o gid ta. Again, among balikon, like me, kung ang Ginoo mo bag-o, kung muduol ta sa Ginoo, kay Matthew 11:28, muduol ta sa Ginoo, gikapuyan na ta sa atong mga gipas-an diha, mga igsoon, bisyo diha, tagaan gyud kagpahulayan, tagaan tag kagawasan, tagaan tag kabag-uhan. So si Jesus mismo igsoon, pwede makabag-o na to. Basta muduol ta niya igsoon, magpatabang ta igsoon, muduol ta niya with a sincere heart, tagaan ta og kabag-uhan. So sa atong nadungog ganina ning ingon diri, kung ang anak si Jesus, o ato ning iusbo na, kung si Jesus maghatag kaninyo kagawasan gikan sa gapos ni Satanas, mahimo gitang tinud-anay nga gawas no. Now, dili lang diha. Pareha ning karon nag-message na to usa ka asawa, niingon siya, "Pastor, iampo ko, patabang kog ampo, kaya kung bana ni balik." So, pwede mo balik, no? Iyang bana igsoon, nakaundang ng taog suyop og shabu, pero hing balik nga naman, or ni balik karon.
Nibalik karon tungod kay karon jud igsoon. Ako igsoon kabalo na baya mo nga I am one of the PNP life coach, no? Sige na ko og sulod og daghang mga police station kay inviteon ko nila. So ako may tigwali sa usa sa tigwali sa mga kapulisan igsoon. Unya karon kabalo naman kita na igsoon dili man gina malilong bisan sa atong lugar ning balik ako sug ang Shabu, di ba? So dako kayo posibilidad nga daghan ang namalik karon pod. Daghan ang nabag-o na unta ning biya na, no? Mga surindire na igsoon. Yes, karon namalik sila. No, daghan gina kay ako magsige mo kuwalik prisuan. Ang uban nga prison na nibalik na pugsuyop igsoon, no? So tungod sa kakusog karon sa tentasyon sa illegal nga droga. Looy kay itong mga drug dependent nga labi na layo sa Ginoo. Dakog posibilidad nga mabalik sila tungod kay kusog kay tentasyon. Kay bisan igsoon kung nabag-o na ta gibag-o na tas Ginoo igsoon, pwede pa ta mo balik. Ebidensya nga mo balik na po na sa Bible igsoon. Okay, na diri o. Ningon ang Mateo 12:43 sangtod sa 45. Si Jesus nag-share ani igsoon nga dakog posibilidad nga ang daotang espiritu nga ninggawas na sa lawas sa tao mobalik gyapon siya. Tanawa ha. Ako na ning gi-share sa una pero balikon ako kay connected man. Akong basahon na Mateo 12:43. No? Kay ang asawa nga nag-message nako iyang bana ning balik og suyop og Shabu. Now sa Bible, si Jesus po ningingon na mismo nga kung ang daotang espiritus pagkaadik-adik ba mugawas, pwede na siya mobalik like this. Tanawa. Kung ang usa kada Mateo 12:43. Ingon si Jesus, kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuri-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapawlayan. Kung wala siya hingkit-an, moingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ako sa akong gipuy-an. Pwede siya mubalik, okay? Mubalik siya sa tao nga adik-adik kaniadto. Mubalik sa akong gipuy-an kaniadto, busa mubalik siya og makapalagan niya kini nga wala puy limpyo ug ang tanang kasangkapan maayong pagkahimutang. Unya mugula siya og balik. May balik siya tanaw niya nindot man pero mugula sa siya. Kay unsay buhaton mugula kay magkuha og laing 7 ka mangilad nga espiritu. Tanawa. Unya mugula siya og mubalik nga magdala og laing 7 ka espiritu. Murag iyang gihanay sa demonyo bitaw igsoon. Mubalik siya atong tawo nga nabag-o tanaw niya. Ayay. Limpyo man. Okay. Okay na ni ako ning puy-an siya. Dili pa siya mupuyo ang iyang buhaton sa demonyo igsoon. Sa daotang espiritu. Mo gawa sa siya for the meantime unya sige ngondre. Magdala siya, magkuha siya laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya. Ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdan. Okay. So imbis igsoon na bag-o na mubalik siya igsoon. No ano. Katong tao nga adik-adik kay magisgot man ta og Shabu karon. Kay naamay nag-message na to nga usa ka inahan igsoon usa ka asawa nga nagpaampo nako igsoon kay iyang bana ning balik og suyop. Now ingon ang balang kasulatan igsoon nga yes si Jesus pwede makahatag na tong kagawasan gikan sa illegal nga droga. Pwede ta bag-o ni Jesus. Apan pwede sad nga ang daotang espiritu nga ning gawas nato mubalik. Unya grabe ba kay igsoon kay mubalik. Dili lang siya nag-inusara. Kung ang hinggawas nimo espiritu ra sa pagka spirit of drug addiction lang, utang ka lang. Okay, illegal nga droga. Inigtanaw niya nga oy hapsay hanay man. Okay po yan. Dili sa siya mupuyo nga mubalik dayon. Mugawas sa siya niya magkuha og laing 7 ka mga mas mangilad pa niya nga daotang espiritu. Siguro espiritu to sa pagka kuan siguro kanang mupatay og tao, spirit of murderer or unsa pa dia, rapist, tanang mga daotang espiritu. Magda siya laing 7 nga mas ngilad kay mas salbahis, mas bangis nga espiritu. So ang hinungdan ang resulta mahimo na silang 8. Kay usara man dato niya nagdaog laing 7, 8 na sila. So ang resulta matud pa ni Jesus nga ang outcome ato igsoon ng katong tao nga adik-adik ra unta mas mubangis siya. Mahimo na siguro siyang tirador, hitman no. Mupatay na nig tawo, ngilad na kay kanuman. Nagdala og laing 7 ka mangilad nga espiritu. Now, the question is, Pastor, ngano mang makasulod pa man ang daotang espiritu? Pwede rin na pastor nga ninggawas na. Unya, mubalik pa og sulod nga ninggawas naman. Yes, pwede. Pwede igsoon. Ang una nga rason ana, basta naay agianan ang yawa. Again, akong balikon, pwede mobalik ta sa atong kaniadto. Kung nay nagtan-aw karon mga adik-adik sa una,
pwede pa ta mamali ka ni adto kung tagaan na tog higayon ang yawa. Tanawa. Basahon ako igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo sa Episo. Kay Episo 4:27. Mao bitaw niingon si Pablo sa taga Episo 4:27. Again, Episo 4:27 ingon si Pablo, ayaw hatagig higayon ang yawa. Dili na to tagaan og entry point or doorway ang yawa. No? Makakita ang yawa igsoon og agianan, mubalik gud siya. Mao nang inigbalik niya kay bakanti man ka, dili man ka on guard igsoon. Kumpiyansa man ka. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo ang yawa sama sa leyon nga nagngulog, maglibot-libot, magtuyok-tuyok ra na mangita og agianan. Once ang yawa makakita og agianan igsoon, mobalik gyud na nimo niya magdala og laing 7 ka demonyo. Ang resulta mas salbahis pa ka kaysa kaniadto nga wa pa ka ni duol sa Ginoo. Mao nang ayaw kumpiyansa, ayaw pakang-as sa imong relasyon sa Ginoo, ayaw hatagig lugar ang yawa. Amen. Kay yes na bag-o ta karon. Gibag-o ta sa Ginoo tungod sa iyang grasya ug iyang tabang apan dili na buot pasabot nga hangtod-hantod ta mabag-o. Naatay gitawag og maintenance, natay buhaton aron magpabilin ang atong kabag-uhan, aron mo sustain ang atong kabag-uhan, aron dili ta mapariha aning nag-message nako nga yang bana taga Cagayan, taga Mindanao ni di taga Cagayan, somewhere in Mindanao ni igsoon. Cagayan lang akong na-mention kay nakitaan ako diri ba na nag-message nako, brother gimingaw ko sa pulong sa Ginoo taga Cagayan man guni. Pero sorry dili ni taga Cagayan, somewhere in Mindanao ni nag-message nako igsoon. Nga mao lagi na luoy ko kay ang iyang asawa nag-message ko kay ang bana ni balik sa pagkaadik-adik unya perting salbahisa ug iyang badlungon masuko manghagis niya atakihon siya og anxiety, magkurog siya sa kahadlok. Kay numdum lang ko sa kong kagalingon ba basta badlungon ko labi na way tugpa ibundak na ko ng TV no nga na ko kasalbahis igsoon no mao na nga akong mama magkurog no anxiety mahadlok sila. So the same ani igsoon no again nabag-o na unta ni siya apan tungod kay naa siguro'y agianan nagkumpensa siya ingbalik niya lain na ba igsoon basta mo balik ang demonyo nato dili lang kay siya ra usa magdala og laing 7 ang resulta mas dautan mas kahadlukan ta kaysa kaniadto. Mao na mga igsoon nga dili garantiya kung gibag-o ta sa Ginoo. Kung naay nagtan-aw karon diri nga former drug dependent ka, adik-adik ta kaniadto, palahubog ta kaniadto, bisyoso ta kaniadto igsoon. Mao ni timan-i, natay buhaton gyud, no? Naatay buhaton aron mo sustain ang kabag-uhan, no? Aron magpabilin ta nga nabag-o, no? Unsay buhaton, mao ni. Kung anak man din mao ni atong buhaton. Ingon si Jesus, no? Sa Juan 15:4 mao gyud ni ang Yahweh ug mao sa niya akong gihimo igsoon. Nganong naabot na ko karon og more than 13 years. Excuse me. This coming January mag 14 years na ko nga gawas nun nga nakagawas gikan sa illegal nga droga ug tanang mga bisyo. Ngano man mao ni akong gibuhat ang giingon ni Jesus sa John 15:4. Ingon si Jesus, pabilin kamo kanako ug magpabilin ako kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Kinsa ang atong punuan in the first place? Si Jesus. Igsoon kung gusto ta nga magpadayon ang atong kabag-uhan, dapat kanunay tang magpabilin or konektado sa atong punuan nga si Kristo. Kay kita man sanga man ta, nya siya nga atong punuan. Kung ang sanga mo disconnect, kung ang sanga igsuon mabali, maputol gikan sa punuan, dili mo bunga na. So dili magpadayon ang atong bunga, ang kabag-uhan nato. Dili magpadayon ang naangkon natong kabag-uhan igsuon kung mukang ata. Dili ta magpabilin sa presensya sa Ginoo. Mauni ang Yahweh. Ang pinaka-Yahweh igsuon para magpabilin ang atong kabag-uhan, magpabilin pud ta sa presensya sa Ginoo. Nganong daghan kayo nga niagi na og kabag-uhan, niagi na nga nakaundang nagsuyop pila ka bulan pero ning balik kay ngano man wala nagpabilin sa presensya sa Ginoo. Ni kang wala nagpabilin sa ihang devotion, wala
wala na, nawa na iyang maintenance, ka magsige basa og Bible, sige og worship, sige og ampo, kay nabisi nagtrabaho, negosyo, pag-eskwela, nabisi nag-vlog, igsoon, nakalimot siya, nga naa di ay siya buhaton, nga dapat siya magpabilin sa presensya sa Ginoo. Kay once mukang ata mga igsoon, dili gyud magpadayo ng atong kabag-uhan, posible nga mubalik tas kaniadto. Once mukang galit ta igsoon, ako na ning gibalik-balik, inikang ana to mo distansya ta sa Ginoo. Kaning kang ana to mao ni nagsilbi nga durwe, agianan, pultahan sa yawa. Mao ning ingon ang Episo mga igsoon, ayaw hatagig lugar ang yawa. Kung mukang ka igsoon, meaning nakalugar ang yawa, makalugar ang demonyo igsoon. Dili lang ang spirit of drug addiction mo balik nimo, apil na lain-lain nga bisyo musulod nimo. Kaya nangingon na balang kasulatan igsoon, kung makitaan sa demonyo daw tang espiritu nga, oy, hanay, kumpiyansa man, way gwardya, abli man, na may agianan, no? Dili siya mupuyo dayon, magkuha siya laing pito, ka mas dautan, mas ngilad, mas salbahis, mas bangis nga espiritu nga dautan. Unya musulod siya balik nimo, walo na tanan. Ang resulta nato, mas warsyak na takayo, mas salbahis, mas bangis ta. Mao na igsuon nga paminaw mo, na bag-o ka karon, dili na ka karon palahubog, dili na ka musigarilyo, no? Dili na ka adik-adik igsoon, ayaw kumpiyansa kinahanglan aron magpabilin ang imong kabag-uhan, pabilin sad sa presensya sa Ginoo. Ayaw kang sa imong prayer life, ayaw kang sa word ni Lord, ayaw kumpiyansa sa kabisin mo sa social media, unya wala na kay time sa Biblia. Ayaw kumpiyansa, ayaw kang sa imong worship, no? Padayon og simba, padayon og kabisi sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Ayaw itugot igsoon nga mukang ka. Kay once mukang ka mo distansya, kagitagaan ni mo pultahan ang yawa. Ingon ang Episo igsoon, si Pablo ayaw hatagig lugar ang yawa. Ang yawa igsoon, wa nay batasan, wa nay buot igsoon, perting yawaan ang yawa. Yawa gyud na siya, ug makita na siya agianan automatically. Musulod na nimo. Ug again dili lang siya musulod, kay mubalik ang spirit of drug addiction nimo. Magdala og laing pito nga mas ngilad pa niya. Unsa may mas ngilad sa spirit of drug addiction? Siguro murderer, mo patay tao na, mo apil na tanan nga lain nga pito kada utang espiritu mo uban. Ang hinungdan ang resulta mas lala pa atong kinabuhi kaysa kaniadto. Amen. Mao na ngay kumpiyansa. Praise God kung gibag-o ka sa Ginoo karon, kay ning duol ka sa Ginoo. Apan ipadayon ang imuhang devotion ni Lord, no? Pabilin sa presensya sa Ginoo. Kaya ang hinungdan nga magpabilin sa nangatong kabag-uhan, kanang magpabilin tang konektado ni Lord. Ingon nga ang sanga konektado kanunay sa punuan, wala ning bulag, ang bunga niya magpadayon sad na. In other words, magpadayon ang atong kabag-uhan nga natagamtaman karon. Kung magpabilin ta nga konektado sa atong punuan nga si Kristo. What I mean is magpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Pabilin tang mga lagad niya nga matinud-anon, seryoso nga relasyon sa Ginoo. That way, walay lugar ang yawa, walay agianan ang yawa igsoon. Amen. Niluoy, tanawa ning nahitabo ning kaning nag-message na kong asawa somewhere in Mindanao nga luoy kay igsoon. Yang bana ning balik og Shabu. Natinga siya, nadiskubrihan na gud niya, no? Nga iyang bana ning balik na di ay, no? So, of course, sakit sa asawa, nga iyang bana ni balik og suyop og Shabu. Ngano man ing balik, nga ning agi naman unta og kabag-uhan. Igsohon, dili kita kabalik sa atong kaniadto. Unless, kung naay agianan ang yawa. Kay ang yawa na agi na. Ang yawa na bisan asa, bisan matugta ang yawa, nagsige nagtanaw na to. Every second igsoon, segundo, minuto, ang yawa, naagi na, gahupo-hupo. Apan kung wala siya agianan, kay connected ta kanunay ni Lord. Bisan pag naranas imong kilid, ang mga demonyo hanggang tingin lang na nimo. Ano man, wa may agianan. Kuha, bisan pila pa ka demonyo sa impierno igsoon, gisugo ni Lucifer arong gi-assign nimo. Kung walay agianan, walay doroy, walay entry point, hanggang tingin ra gyud ang demonyo nimo. Di na pwede mo atake nimo, wa may agianan. Apan bisag usara na ka demonyo, nagupuhupo nimo, nya gamay pa yung demonyo. Pero makakita gali na siya pultahan, kay gipalugaran nimo, automatic musulod na nimo mo atake. Nya dili kay katurang usa ang musulod, magdala og laing pito nga mas ngilad pa sa usa. Amen mo na ngayaw kumpiyansa.
Amen. Ayaw kumpiyansa everyday sa atong kinabuhing Kristohanon. Dapat igsuon nga pabilin kita sa presence ni Lord, no? Atong atimanon, atong relasyon ganunay. Ayaw palipat sa kabisi. Kaya ako na puning balikon. Ang yawa igsoon mauni paagi karon, lipaton ka sa mga butang, bisihon ka sa mga butang nga dili siya sala. Again, take note. Bisihon ka sa mga butang nga dili sala. Malipay man ka malingaw kay dili man sala. Dili sala pero wa ka kabantay sa imong kabisi. Gamay na lang kag panahon sa Ginoo. Hantod gamay hangtod ning kang-a ka wa ka kabantay ka nalingaw man ka nabisi man ka sa mga butang nga dili sala. Pero nahurot na ang imong time sa Ginoo, gamay na lang yan ning kang-a na day ka. Pag kang-a mo automatic birahan na kasiyawa igsoon. Matinga ka kay ganahan naman ka musuyok. Murag lami naman isuway kay aron di ko maluya ba. Musabot ra sim Ginoo ni kay mo hits ra kog tulo ka hits ba na may mga adik-adik na ko mga amigo na tulo ra kog ka hits, tulo lang tulo. Kay aron maulian na kuskuso ba, no? Matinga ka kay mo tolerate na ka og sala. Pero sa una dili ka ganahan anak ngano man na hingkang-a naman ka. Once mo kang-a na ka igsoon, matinga ka kay mag-crave na ka, mangita na ka, uhawo na ka sa red horse. Uhawo na ka sa mga butang nga gibiyaan nimo. Gibuhian na unta nimo. Ngano man kang-a naman ka. Wa ka bantay nga katong gamay kang-a nimo ning suod na day ang yawa. Mao na nagsige na siya og kuhit nimo. Mo na igsoon baliko na ko ayaw kumpiyansa. Yes, praise the Lord. Hallelujah. Kay gibag-o ta karon. Bisan ako ning balikon. Ako gibag-o ko sa Ginoo, praise God. Wa ko na bag-o kay naningkamot ko. Gibag-o ko sa Ginoo. Okay? Yes, ako ning desisyon nga moduol mo surrender sa Ginoo. Unya gitabangan ko sa Ginoo. 13 years na ko kapin nga gawas nun na bag-o. Gikan sa shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, tanang mga makadaot nga bisyo igsoon unya mangawat og kwarta sa simbahan o piring ipalit og shabu. Gibag-o na ko tanan sa Ginoo na addict ko og pornography tanan. Gibag-o na ko sa Ginoo. Praise God for that. Pero dili na garantiya nga gibag-o ko. Na ako'y gihimo karon nga magpabili ng akong kabaguhan. Wa ko nagpakang-a sa akong relasyon sa Ginoo. Naningkamot ko matag-adlaw nga maduol sa Ginoo. Ako ginang gihimo matag-adlaw. Ngano man bisag pastor na ko wa ko'y kumpiyansa. Kadaghang pastor ni balik. Daghang pastor nangundang, daghang mga nagsigigwali na igsoon karon na malik na. Tuan na nagmadagma na sa kahubog pero sa una ning agi kadasig ngano man nagkumpiyansa. Muna igsoon nga grasya sa Ginoo og tabang sa Espiritu Santo. Wala gyapon ko nagkumpiyansa. Yes, ang uban gidungog ko kay anointed daw. Pastor James gigamit sa Ginoo. Kuyo ng pastora. Praise God for that. Glory to God for that. Pero wa ko nagkumpiyansa in town. Dili po pasabot igsoon nga dinihuga na ta gigamit ta sa Ginoo effectively magkumpiyansa na ta. Amen. Way kumpiyansa gihapon. Padayon gi-maintain ang relasyon sa Ginoo. Every day I draw near to God. I draw closer and closer to God every day. Why? Kay mahadlok ko igsoon. Mahadlok ko nga mabakanti ko nga makahatag na day ko higayon sa yawa. Amen. Kay ako ra ba ingon nga lagad sa Ginoo, usa ko sa primary target sa yawa, of course. Kay usa man ko sa leader. Amen mo na nga uban sa tabang sa Ginoo ko na kumpiyansa igsoon. Ang mensahe karon igsoon nga gipahinumduman ta sa Ginoo nga way kumpiyansa. Ipadayon ang atong personal devotion ni Lord, ang atong prayer time. Watch and pray every day. Amen. So that we will not fall into temptation. Mao na reminder ni Jesus. No? Joshua 1:8, no? Magbasa ta sa Biblia kada adlaw o gabi. Unya dili lang basa kung dili atong kinabuhion. Way kumpiyansa igsoon. Sa mga buloton sa Ginoo dapat aktibo ta kay kana siya igsoon. Part na siya sa atong personal devotion, commitment ni Lord. That way, wala na to tagaig lugar ang yawa. Amen. Kay nga naman, ang yawa way tugpa, kanunay tama na pirmi ang demonyo igsoon, sigig libot-libot. Ang demonyo igsoon, dili na mag-ingon nga, mupaluap. No, tama na kanunay, walay tug ang yawa. Sige, hupo-hupo, kinsay gihupan, ikaw. Kita nga nangalagad sa Ginoo. Kita nga gibag-o sa Ginoo. Kay gusto sa yawa nga mobalik tas kaniadto, kay siya man atong agalon kaniadto. Gusto ang yawa nga magbalik ta. Mag-reconcile ta si yawa. Mao na nga ayaw kumpiyansa igsoon. Mao na ingon si Pablo sa taga-Episo, ayaw hatagig lugar ang yawa. Ngano man na igsoon, warning ni Pablo nato. Kay ang yawa kung kay kabalo si Pablo nga kung ang yawa makakitag higayon, ang yawa makakitag lugar.
automatic atakihon ta. Automatic ang yawa musulod. Ug dili lang kay musulod siya, ang demonyo nga ning gawas nimo musulod nga magdala og laing pito ka mas mangilad pa kaysa ning gawas nga demonyo nimo. Ang resulta mas gahi na kag ulo, di na ka maminaw. Ang resulta mura na ka og mamanhid og mga wali. Ang resulta igsuon, di na ka basta-basta mubalik sa Ginoo na kay grabe na kakagahi ba. Nya grabe na kakadautan ngano man. Dili man usa ang nibalik, nagdaglaing pito. Amin mo nang ayaw kumpiyansa. Lungli brother Jomar. No, ay kumpiyansa, ayaw pakang-a. Ayaw kumpiyansa sa imong kabisi. Yes, dili man sala nang manrabaho ta. Kaya gusto ta mabuhi ang atong pamilya. Gusto ta nga nay makaon ang atong pamilya. Dili og dili na sala. Kay nanginahanglan tag kwarta matag adlaw apan ayaw kumpiyansa nga sa kabisi nimo sa imong trabaho nahataga na dahil imong lugar ang yawa. Ning disconnect na day ka. Igso na akong balikon. Once ang yawa maghatag og makahatag tagigayon sa yawa. Dili lang siya mobalik kanato nga mag-inusara. Inigbalik niya katong mga demonyo nga ning gawas nimo. Magdala to og laing pito. Ang resulta mas ngilad pa ang atong kinabuhi kaysa kaniadto. Siguro kung sa una user ka, drug user, inigbalik nimo mahimo na kang drug lord. No? Mukontrata na kag tao, mukuha na kag tao, no? Mahimo na kang hitman. Mahimo na kang tirador. Okay? Imbis sa una drug user ka, ganahan na ka mo patay tao, lami naman kay pamatyo, no? Ngano man. Lahi na, mas malala na ang imong kinabuhi. Kaya nga naman, ang ninggawas nimo, ning balik, nagdaglaing pito ka demonyo, nga mas salbahis pa, mas ngilad pa sa nigawas nimo, matod pa ni Jesus. Si Jesus, anak mismo nag-ingon. Mao na nga gipanumduman ta karon ni Jesus also sa John, pabilin lang taniya. Sa dihang magpabilin ta sa presensya sa Ginoo sa matag adlaw, magpabilin sad ang atong kabaguhan. So mao ni gitawag og maintenance na to everyday. Kinahanglan igsuon nga magpapuno ta sa presensya sa Ginoo. Amen. Ayaw kang ayaw palipat anang imong pag-eskwela ng thesis nimo nga wa na kahigayon sa buloton sa Ginoo. Kay basin kanang kabisi nimo sa imong pangando igsuon, wa ka kabantay. Minganam na day kag kang awans mo kang ka agiana na gyud na siya. Gitagaan na din nimo lugar pultahan agianan ang yawa. Ug ako ning ibalik-balik igsoon, mao nay kalipay sa yawa nga makakitag lugar. Kay sama kuno siya sa leon nga nagmulob nga maglibot-libot ra nangitag tukbunon. Kita may number 1 nga pray or tukbunon sa yawa. Kaning mga Kristohanon, kaning mga nagpagamit sa Ginoo, kaning mga nagbag-o na kay gibag-o sa Ginoo. Mo nang ayaw kumpiyansa. Watch and pray all the time. Ayaw pakang-a sa pag-ampo sa pulong sa Ginoo. Kung nagtrabaho ka sa imong bakante nga oras igsuon, na may Bible application sa cellphone, basa dag Biblia, paminaw worship song, ayaw itugot nga mukang ka, ayaw palipat sa kabisi, sa lingaw-lingawon ka siyawa igsuon, lipat-lipaton ka. Satan is very wise, apan dapat mas wise ka. Because our God is the God of wisdom, He's the source of wisdom. Amen. Ay kumpiyansa igsuon, di garantiya nga nabag-o ta. Like me. Bisan ako, nabag-o na ko. Huwag yapon ko'y kumpensa. Wala gihapon. Nagpabilin yapon ko sa presensya sa Ginoo. Kay maom ni sugo sa iyang pulong. Pabilin kamo kanako. Gawas kay aron makapamunga kamo. Gawas kon magpabilin ang sanga sa punuan. Dili gina siya mamunga. Pareha na to. Kaning kabag-uhan na to karon igsuon bunga ni. Bunga sa atong hingpit nga relasyon ni Kristo. Bunga ni kay connected ta ni Lord. Apan way kumpiyansa nga namunga ta og tinud-an na kabaguhan. Kay kung mukang ata, maputol ta sa atong punuan, muundang nga atong bunga, dili na magpadayon ang atong kabaguhan. Amen. Kung nintanaw ka karon igsuon gibati nimo nga ningkang-ana ka sa imong kabisi, balik sa Ginoo. Balik og connect ni Lord. Kung nintanaw ka karon nga nalipat ka, murag naigo jud ko ani kanidyo sa pastor nga ano man is pastor nga wa man ta ni kailan ko murag na bulsay ko ba. Na headshot ko. Kung nagtanaw ka karon igsuon nga feeling nimo, gikonbiktar ka sa Holy Spirit, anak ni kang anak ka.
Subraan ra ka busy. Yes, dili man na sayop imong gimo pero murag na nawa na imong time nako. Kung ning tan-aw ka karon igsoon ning kang-a ka, balik, palihog, balik. Di pa ulahi ang tanan kaysa mas mulala mudako ang agianan. Basin mo balik kas kaniadto nimo. Amen. Ay kumpiyansa igsoon. Ang atong kabaguhan mahimo ra ning temporaryo. Kung mo disconnecta, mo kang-ata, mo balik gyud. Mo balik tas atong kaniadto. Sa akong nabantayan igsoon, based on my experience, daghan kayo nagpa-counsel, nagpa-advise na ko. Daghan kayo ni kang-a karon, naglisod na siya balik sa Ginoo. Daghan kayong namalik sa kaniadto, naglisod na. Maglisod na juga kay mas bugat naman. No? Mas daghan man ang ning sulod nimo. Tinuod ang gingon ni Jesus. Once mo sulod gali nagbalik ang nawa nimo nga demonyo, magdala og laing pito nga mas lala pa, mas ngilad. Mao nakabantay mo nga naay uban mga backslider. Bisag balik-balikan panung pinumdum gahi na murag martig-a na kay sila ba, tig-a na kayo, manhead na. Ngano man mas grabe man, mas lala naman ang iyang nasinati karon kay ang ning sulod niya og balik dili man katong ning hawa niya, mas nagdala man og mas grabe man ang ning sulod kay laing pito ka mga daotang espiritu minguban sa ning gawas. No? Mao na nga puslan man igsuon kay di man day lalim nga makabalik ta sa ato ang kung makabalik tas kaniadto maayo ginaigsoon nga way kumpiyansa, di ta pakang kung kabalo ka nga murag nadagma ka bangon dayon, balik dayon igsoon, disconnect, reconnect dayon. Reconnect dayon sa ato ang punuan nga mo si Kristo nganuman aron magpabilin, magpadayon ang atong kabaguhan. Like me, igsoon ako dili man ko perpekto. Nay mga times nga madagma ko, wa na ko tuyuan, makasala ko, balik jud ko, reconnect jud ko kay kung ato nang anaron itong kagalgano, sig kasala, nig-anam kakang-a, gitagaan na itong higayon ang yawa. Amen. Way kumpensa, igsoon. Kinahanglan nga, ang ato ang personal devotion ni Lord everyday, kanunay ta nga, puno sa iyang presensya. Amen. Kinahanglan na atay time kanunay everyday sa pulong niya. Pag-ampo, no? Kay nga naman, ang yawa naglibot-libot ra na. Labi na katong nagtanaw karon nga dagko kay mong testimony mga adik-adik mo kaniadto. Mao ra ba nay kontra sa yawa? Dili kadawat ang yawa igsoon nga kita mga kriminal, mga adik-adik pareha na ko nabagko. Mo na ang sige gyud sa gupo-hupo nato. Kay gusto sa yawa nga mobalik ta. Para di ta mabalik. Kay bawo ang yawa kumpiyansa kayo kay gibuhat naman na sa yawa nga daghan na malik. O gusto sa buhaton sa yawa nato. Mo na igsoon nga sige siya gupo-hupo, libot-libot nangitag agianan aron dili ta madala, dili ta mabiktima, dili nato tagaag lugar ang yawa. Ayaw kumpiyansa po sigdulduol anang mga sitwasyon, mga lugar nga kabalo ka nga huyang kada ayaw kumpiyansa. Be wise in everything you do. Amen. Ayaw kumpiyansa, no? Ayaw pakang i-maintain imong Bible reading, i-maintain ang imong prayer life, i-maintain ang imong personal devotion nga nadyo kay quiet time nga mag one-on-one mo sa Ginoo. Ayaw itugot nga mawala na maputol. Kay maputol gali na meaning ni kang-a ka nakakitag agyanan ng yawa. Unya akong balikon, inigbalik sa yawa nimo. Dili kay maginusara na siya magdala og laing pito ka demonyo nga kinsa ng mga demonyo mas grabe pa kalala kangilad sa ning gawas nimo. Ang resulta mas salbahis na hinunta kaysa kaniadto. Apan in Jesus name dili na may tabo nato. Kay magpabilin man gid ta, magpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Amen. Kay Looy tanawa nang nag-message nako karon, no? Nagpampo siya kay iyang bana nga ning kanhi ning undang na og suyok ming balik. Mo balik jud paminaw mo mga drug dependent ka nagtan-aw karon. Kusog kay siya boron, grabe. Tila ka bok nag-message nako karon nga naay mga lugar daw karon nga bahiga na og 50. Mubahig na sila og 50 pesos. Kagamay ra ng 50 pesos? No? Gamay ra kay ng 50 pesos. Ato pa barato ginagay ubang parte ron sa Pilipinas nga barato kay Shabu 100 daghan kay 100 ron namalik na. Dali ra kay ng 100 pangitaon karon. Mao nang kusog ang kawat, pangilad, snatching. Ngano man tungod sa droga nga nagkabarato. O kita nga mga former drug dependent, prone gyapon ta karon. Pronta basta magkumpiyansa ta.
Amen. Magkumpiyansa ta, piti kita. Mo na igsoon, guard your heart. Ayaw kumpiyansa. Ayaw pa kang pabilin gyud nga konektado ta ni Lord. Ingon nga siya ang atong punuan. Si Jesus punuan sanga ta, connected ta. Kay once ang sanga konektado kanunay sa punuan, magpadayon ang bunga, magpabilin ang bunga. In other words, mga igsoon, magpabilin ang atong kabag-uhan karon nga natagamtaman nato. Kung magpabilin sad ta sa Ginoo, magpabilin ta sa iyang presensya. Amen. Kay ang yawa naglibot-libot ra. Naglibot-libot kanunay kada minuto, kada segundo, kada oras. Bisan matug ta padamguhon tag mga ngilad. No? Kinsay mga adik-adik diha nga nagdamgo nga nagsuyop. Di ba? Ako kasuway ko lang. Jesus name. Kuyawam to kung damgo nagsuyop ko. Di ba? Pero dugay na ko niundang. So daghan kog mga disciple nga magdamgo sa dugingana. Kay ang yawa gimingaw na sa atong banding kaniadto. Imagine natulog ta gipadamgo ta usala na ka ebidensya nga ang yawa way tugpa-tugpa. Kada minuto, segundo, nagupo-hupo na to. Kay gusto siya, mubalik ta niya. Mo nang ayaw kumpiyansa. Ayaw pakang-a sa imong prayer, sa word ni Lord, sa worship. Ayaw pakang-a sa imong relasyon sa Ginoo. I believe we have the Holy Spirit will always remind us, will always teach us. Ang Holy Spirit, mugiya na to, kabaw na siya, nga murag hingkang-a na, ops, hingkang-a na ka. Nak, busy na ka, balik na ko, palihog kay na. Delikadong madrain ka, tagaan na ni mong lugar ang yawa. Ay kumpiyansa, kay kuyor, magkagkaagi. Amen, way kumpiyansa. Yes, mayo man ang mag-ampo ta, mag-amping sad ta. Amen. Kaya ang yawa, gihanting ta. Ikaw ug ako, gihanting sa demonyo. Mao nang ayaw kumpiyansa. Ayaw pa kang be on guard all the time. Guard your heart. Amen. Be more prayerful. And then, kanang time ni mo ni Lord nga one-on-one, na maginusara ka, nga magsigi ka, o mag-date mo ni Lord, ayaw nagwada. Kanunaya na. Amen. Kaya nga naman, that way, kanunay tang connected ni Jesus. The more we get connected to Him, the more tam mubunga og maayo. Og dili na ta, mubalik sa kaniadto. Konektado man ta, walay lugar ang yawa. Kaya nga naman, dili garantiya nga nabago ta karon, pwede pa ta mubalik kung magkumpiyansa ta. Amen? Amen ba? Sumaw niyang mensahe na ito nining kabuntago ni Igsoon. Again, gipanumduman ta nga, yes, giset free ta ni Lord karon, gibag-o ta. Pero kaning kabag-uhan nga atong natagamtaman karon, nagdepende sa dinato. Nagdepende ni sa atong commitment sa Ginoo. Kung magpabilin ta niya, magpabilin ang atong kabag-uhan. Apan kung mukhang ata niya, mo-disconnecta, mubalik rapod ta sa atong kaniadto. Dili lang mubalik sa kaniadto, kung dili mas grabe pa ta kadautan kaysa atong pagduol sa Ginoo. Mao nang ayaw pagkumpiyansa. Amen. Amen ba? So kung naining tanaw karon Igsoon nga gibati nimo nga ning kang kabalik lang. Napa may chance Igsoon, our God is the God of chances. Balik sa Ginoo. Balik, reconnect ni Lord. Reconnect again, reconnect ni Lord. Kay kung di ka mo balik, basin ba og di na ka makabalik, kay mas grabe na, magilty na kagmaayo, kay dagko na kaayo ang sala nga imong gihimo. Amen. Samtang dili pa kayo lala Igsoon, bag-o pa, tan-aw mo gagmay ra nga kang balik. Ug bisan pagdako nga kang buhi pa man ka, pwede pa ka mo balik. Patabang sa Ginoo. Once makita ni Lord nga nihingkamot ka nga mobalik niya, tabangan ka nga mabalik imong first love ni Lord, mabalik ang imong connection. Amen. Samtang buhi pa ta, napay paglaom, napay chance nga mobalik tas Ginoo, maninuod nga mga lagad unya dili na magkumpiyansa. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word, for your message today. Imo ming gipahinumduman Ginoo, salamat kayo nga bisan na bag-o na mi karon, wala gyapon mi kumpiyansa Ginoo, kay gipuhupuan mis demonyo. Imo ming gipahinumduman Lord nga bisan gibag-o na minimo, bisan gipahigawas na minimo gikan sa gapos ni Satanas, dili gyapon mi magkumpiyansa, kung dili magapabilin mi kanunay sa imong presensya. Kay kung di mi magpabilin diha sa imong kiliran, dili sad magpadayon ang among kabag-uhan. Lord, tabangi mi. I pray, Lord God, that you allow your Holy Spirit nga mutudlo kanamo kanunay, mukonbiktar kanamo Ginoo kung asa naming dapita, kung naunsa na ang among status karon, kung ning
ming tipas na ba minimo, badlunga mi Ginoo, disiplinaha mi kung mahimo Ginoo, kay dili mi gusto malayo nimo ug dili mi gusto malayo mabalik sa kaniadto. Lord, tabangi mi, without you we are nothing. Dili mi mulahutay Ginoo sa among kabag-uhan kung kami kamera. So Lord, tabangi mi Ginoo. Salamat Lord kay ang kalibutan karon grabe na kadautan, grabe ka ngit-ngit. So Lord, gusto mi magpaduol kanunay nimo, gusto mi kanunay connected nimo. If ever mo disconnect na mi Ginoo nya, wa mi nakabantay kay busy ra kayo mi, badlunga mi, disiplinaha mi Ginoo. Kung mahimo, kastiguha mi, bunali mi, aron makaamgo mi, unya mo reconnect mi og balik nimo. Kay usahay Lord, dili mi makabantay nga ni disconnect na dai mi nimo tungod kay busy kayo mi. Apan Lord, usahay makabantay mi, makahinuklog mi kung imo ming bunalan, kastiguhon, kay ang kastigo pagbunal part sa among pagkaanak. Og walay ginikanan nga dili mo kastigo sa iyang anak nga nakasala kung iya kining gihigugma. So Lord, tabangi mi Ginoo nga dili gid mi mo disconnect nimo aron dili na mo mahatagag lugar ang yawa. Hallelujah. Thank you Lord God for your word again this morning. Holy Spirit, thank you for your presence. I pray nga dili nimo labayng kawang kung dili amo ning i-apply og mo resulta ni nga mahimo ming mabungahon nga Kristohanon Ginoo, kay mo connect man mi, magpabilin mi sa among punuan nga ikaw kana Ginoo. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat Ginoo nga imo ming gitagaan karon og bag-ong pagtulunan Ginoo nga di gyud mi magkumpiyansa kay ang kabag-uhan nga naa namo karon nagdepende ra pod ni Ginoo kanamo nga nagdepende ra ni sa among commitment nimo kung magpabilin jud kami nga gawas nun. Apan kung di mi magpabilin nimo, di mi mubuhat sa imong kabubuton or dili mi mo connected kanimo Ginoo, posible nga mabalik gyud mi. Posible nga mong gibiyaan kaniadto, balikan namo. Apan Lord, tabangi mi, and I pray again nga kung na may time Ginoo nga makabantay ka nga ning anam na may disconnect badlunga mi. Disiplinaha mi Ginoo aron makaamgo mi unya mo balik nimo. Kay Lord, dili gud namo gusto nga malayo mi nimo Ginoo. Dili mi gusto nga mo balik sa kaniadto, kun dili gusto mi Lord nga magpabilin mi diha sa imong presensya, kay diha sa imong presensya Lord God, nang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Nang tinuod Ginoo nga kagawasan Ginoo. Salamat kay Lord God. Kalipay nga dili may kumpara sa kalipay nining kalibutan. Lord, thank you again. Thank you sa imong pulong, sa imong mensahe, Ginoo. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the people who are watching this time, especially sa mag-replay ani Ginoo. Kutob sa makadungog ani, bisan asa maabot ni nga live Ginoo. Kani nga video, Lord God. Ako nag-aampo nga ang tanan nga nakakita karon Ginoo, ikaw magapanalangin nila. Unsa man ilang mga problema karon nga gihambin giatubang, unsa man Ginoo naa may balatian Ginoo, ako nagadeklarar og kaayuhan Ginoo. Ipabati Ginoo ang imong milagrosong kamot nga mohikap sa dapit sa ilang lawas nga naay balatian Ginoo. And I declare Ginoo nga ma-restore kanila Ginoo ang maayong panglawas sa pangalan ni Jesus. I declare healing in Jesus name. Dili lang kay healing Ginoo sa physical, kundi even sa emotional Lord God. Tanan Ginoo, unsa man Ginoo ang ilang gusto karon Ginoo, unsa man ilang gihambin karon kasakit, gipas-an nga bugat kay nga cross Ginoo, unsa man Lord ang ilahang mga problema nga dagko kayo nga naglibog sila, Lord, tagaig solusyon, tagaig Ginoo kasulbaran, tagaig pamaagi Ginoo aron masulbad Ginoo in Jesus name. Palihuka ang imong kamot nga milagroso Ginoo sa ilang sitwasyon karon in the mighty name of Jesus Christ. By the blood of Jesus, I declare miracle, I declare healing, I declare blessing, I declare breakthrough, I declare salvation, I declare deliverance, I declare peace in Jesus name. Salamat Ginoo. Ako nagadeklarar Ginoo milagro sa ilang sitwasyon karon, milagro nga sigun sa ilang gikinahanglan karon Lord God in Jesus name. I stand in your word in Jeremiah 33:3, nagaingon ka Ginoo, kung amo kang tawgon sang piton mo tubag ka ug magpakita kag mga kahibulungang butang nga wala pa namo na sinati. And right now I declare signs and wonders, miracles in their situation right now in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. And this time Lord, among dawaton ang kunon ang kadaugan, kalampusan, kaayuhan, ang kunon namo ang milagro uban sa dakong pagtuo.
Himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Himua lamang ming angayan, takos, kasaligan, sa blessing, sa breakthrough, sa milagro, ngay mong ipasinati ka namo. Again, mao kini nga mong pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. That's all for this morning, mga igsoon. Hallelujah! Himaya og dungog akong ibalik sa atong buhi nga Dios. Salamat sa nag-send og star as always, Brother Lord James Talingting. God bless you more, brother. I appreciate it. Tanan nga nagtan-aw. Pero okay, salamat kay daghan kay mga basa ra ninyo mga igsoon, daghang testimonyo sa mga sa kuan. Kaning mensahe diri sa tawag gani sa comments, okay? Praise God. So, see you next time. Miss you, Brother Jomar. God bless. Amping dia naka sa akong prayer kagaya no. God bless. Naigo ko ani. Naigo ka, brother. Salamat sa Ginoo. Palangga jud kay ka ba kay naigo ka. Pastor NG Carlo Dagoplo, God bless you, brother. Brad Ralph Bitonio Galaneda, belated happy birthday. Okay, so that's all for this morning. Again, himayog dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Ug ako nag-ampong karong adlaw puno sa kalinaw kalipay, puno sa panalangin ug i-bless ni Lord tanang buhat sa inyong kamot, mga igsoon. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus name, salamat sa I declare maayong panglawas, tanan pabor sa Ginoo, sa tanang mga OFW banan mo sa Ginoo. In Jesus name. And anyway, ako ni siyang i-end, but before I end this atong live, reminders again, ang atong YouTube channel nasa link, sa caption ang link kunya, free to subscribe kay ako naman ni siyang i-download karon kay kaning live na to igsoon, sayang kay nindot kay mensahe igsoon about Shabu-Shabu, no? Ako ni siyang i-download kay mawala ra ni in 30 days automatically. So, ako ning i-download nya i-upload sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Ang link nasa caption ani nga live, free to subscribe. And thank you again sa mga subscribers ani nga page, mga star senders. Salamat kay tanan og sa wala pa maka-follow aning page Mabungahong Kristohanon 2.0. Again, Mabungahong Kristohanon 2.0 kay na-restricta sa ato ang previous page nga Mabungahong Kristohanon, no? Kung nagtan-aw ka karon nga wala pa ka-follow, please follow aron ma-update ka, aron ma-notified ka sa mga videos nato. Amen. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila dili kay kamura. Ikumusta ko ni Dudong Itski, brother, ug ni Ate Cecil. Di-off mo, Brad. Di-off na mo, nagkuhan lagi ka. Kato bitong taga-Cagayan. Itong naay anak ba katong isgyadto na to. Kato, kinumdum ka si Kuya Jomar ba? Kuya, di ba? Kinumdum ka? Itong niadto ta. Okay, Brad, amping dia, amping. Nakakas akong prayer. Okay? So, again, that's all for this morning. See you again next time. Ang akong ikabilin, mga igsoon, unsa manak? Ambo, amping, abante. Sunod. To God be all the glory. Okay. So, ampo lang to kanunay, no? Ampo niya. Dili lang po ampo. Ubanan sa pag-amping. Aron makabanti ta sa pagpangalagad sa Ginoo. See you next time, brothers and sisters. God bless. To God be all the glory.